Ate. Nasa ko gyapon ka sa ko, ate? Ay, wala. Wa ko na sukuan eh. Sorry, nagudti. Dito kay gilaag ka atong kuan. Wapag ka nalingaw. Sama na diri, uy. Magkabalo ba nga di ko nagdagag tao kaysa mukan ko. Ito, di ganahan mo. Kanindot ato kay daghan kayong tao. Yung isa pa, kato din regalo na ko sa imo. Di ka ganahan ato. Regalo? Isa pa na ha. Kisa may di masukuan na nga. Ambil akong cellphone pero napkin di ay. Kanindot ato kay gamit kayo nimo. Ikaw rin yung dutan ato. Kapalit ra maganito dito sa tindahan oh. Ano nasa ko, ate? Lapil po ning gamaya ni oh. Ay, ayaw na ay mong manghod, ti. Bi, ani na lang, bi. Pag-ilis, bi, kay manuroy ta. Hindi pa yung lagan oh. Ma, pag-ilis ma kay manuroy ta ma kay para mawa ning sapot aning isa. Ha? Aw, okay. Tara na. Alis na ko. Pasilaag lagi oh. Aptik ay. Hindi ka ba? Ti, sige na, ti. Pag-ilis na, ti. Kay, wadto na ta. Nginganir ako. Is na ate, ako na ta. Nginganir gani ko. Sige, mag-ilis ako. Ay, asa, ti. Sige, dugs pa ka. May na lang. Tara na. Sure ka, ha? Sige, mag-ilis ako. Pagtag na malingawan niya. Ate, kumusta man? Na-amaze ka no? Nindot kayo diri, no? Oo? Peaceful kayo, no? Hangin po dyan kayo. Mawa dyan mo problema diri, te. Wala magyap po. Nagsam ka diri. Muro naman yung mag-uyap diri. Ay, magsaba ba ka? Natulog si baby, oh. Muna yung mulaag. Matugra. Ay, sabihin na guna, ate. Eh, may gaya na kayo natulog na. Pero way samok. Aw, bangulit na lang ta. Kaya natulog naman po na sila. Hindi mo ko gunahan diri. Nausam taon na siya. Ay, sa pod. Di pa kayo naabot ang surprise na ko sa imo, ha? Wait lang, ha? Kaya kuwawan sa nako, ha? Sama po ko yan na. Pala siya dahil. Iti na ni Papa! Ha? Hala! Unsa mo na nga ba? Brick. Ay, te. Surprise! Siya, di ka ganahan ani nga bike, te, nga. Karon pa kita ani nga bike, no? Nga na bangko, diri, oh. Gani! Gunahan ko na pa! Sige pa, tama-tama. Kanimata na si Bebe, oh. Mag-bike ta, Bebe, ha? Okay, sakay bike ate ha. Okay, Be. Sakay ta karon Be, ha? Kisa, TV. Okay. Sige na, dali na mo, te. Oh, kamo ni Bibi, oh, dali. Oh, kamo na, dali. Ito ka sa kaibing. Ito. Pag hinay mo, ha, mga kuhan, ha. Hinay ragdagan, te, ha. Bibi, okay ra kada, Bi. Sige, dito, te. Liko dito, te. Ano? Oh. Sige. Sige, dito. Duta na, karon pa ko ka-drive ni ba? Lingawan. Ma, kanang mga bata, malingaw kayo, ma. Saman. Ano ko to ba? Hala, hapit ng oras, ma. Muhilak kinagamay kay 5:05 na kwaon. Nabala ka na. Makapalit juga ka ice cream na naroon. Iti, tama na kay. Oh, 5:05 na maka-charge saan eh. Uli na nato. Unsa mo na, bitin na po dani ay. Alam, ruglain na akong paminong ba, marag na kulang sa kuha ba? Dali arapog sa oras. Eh, manam din. 1 hour na yun. Hala, ate, imong sapong mo nabilin. Ha? Part, Papa JD ay daghang salamat sa pagtanaw sa among video, ha. Ni-shoutout na ako ni Kadalit Part kani si Baby Am Sabatin from DDET, Josh Aaron De Leon from Libas, Ghost Biker Gavin from Bohol. Uy, ako na Bohol ang video. So daghang salamat sa inyo, ha. Shoutout sa inyo tanan.